Hello guys, this is Eric Hilot of Bigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan po, welcome po sa inyo. Kami na kung karoon pa kita guys. Eric Hilot, nag shout out sa inyo ha. Kung first viewer ka na ko, so maraming salamat po. Ayan. Ilan eh, edad na eh? 2. Ilan edad? 2. Ano saan na yung ubo? Ano mga patong sa ulit ano na? Ano? Ano yung galak? Ang talagang ginhawa oh. Hindi na mahilot sis, mga padung na sa hubak. Ano kayo ba? Sakit yun na yung dugang nutoy ano ba? So magilat ko karon guys na 2 years old. So shout out sa mga viewers, regular viewers. Shout out po sa ko ang subscriber na 2,500 plus. Thank you so much. Okay, ubo. Ubo dong. Bidaw, kabalo ba mo ubo? Bidaw. Ubo din. Bidaw. Bidaw ka. Sige, ubo ka na no. Ubo pa, ubo. Tapos ubo. Ano yung pilit ko ka? Kulog. Sige ko kay tanaw kay dre no? Kulog. Ubo ba? Ay, Ano? sisiyat. Ay, sisiyat. Iya na. Iya na. Ano? Kamot. Very good. Very good. Up. Very good kayo. Oy. Sige, ayun po. Straight lang. Relax ko na. Yan o. Sige, tinan niyo po. Sean Kyler. Pangalan lang. Sean Kyler. Sean Kyler. Very good. Lang, ano kasi YouTube mo? Shout out Robin na. Tapos naman ba ano ko yung sabag? Hindi makailutong dara. Hilak ba? Madlok ba? Dulaan naman na. Madlok naman hilok. Ano ko na siya? Puyo lang. Dahil matubong galing ng puyo. Iso ka na yun, nambag nga eh. Ha? Slide ka? Ha? Ada to laki maging nga. Istrehono na po kini ni Kulero. Okay. Istrehono na po.
Hindi siya utog ano? Sige ra sa katawa ko. Sorry, hulong pa niyo niya boss. Ano pa di klaro. Ito yung asawa ba nga? Sultin na lang diha. Sultin na lang. Ang magtasulog yung warehouse. Kinara mo na sa warehouse. Hindi dito na. Aylo tanteriya siya na. Aylo tanteriya. Yung mo, itong igsuon itong sa National Hospital. CNN. Oo. Kaya. Ay, magkakil lang po. Kaya ka. Ano, magkaganang kuwan mo eh. Gusto ka ne? Ay, nabunin mo ilong, kaya samot ka di ka ginawa. Lubak man na. Lubak ko kay dapat ginawa. Kaugbog na. Bali ba mga ko? Yung anak ni Mahay? Yung Mahay? Anak ko? Hindi ka na ubo nyo. Wala. Okay. Sakit na. Ando. Oh, sige. Dakpan ng... Eh, Nagamot ang dalawa. Pag na ako na bitog man. Isa lang? opo. Sakit. Relax lang, relax. Hindi siya pailot pang kay sakit daw. Wala mo sakit to. Yung anak mo inako na. Pahilot bang gani sa Ariet dirig sa Iding? Oo. Katawar bang Hello, gani sa tumatak mo Ariet? no? Ha? Pahilot oy ganina. Asa di ka ganiha? Wala lagi ni uban. Ha? Ay natulog day bantog. Bantog wa ka kita. Oh, natulog mo gud ka. Ilot mo gud si Iding ug si Ariet gud. Ay, naulahira day ka no, kay natuog man day ka no. Tulog man gud ba? Very good. Pagpunta mo, pulos mo ito. Sabi ginumitay ba? Sugal siya ni siya eh. Isog ka na siya ba? Ano na? Lailayan siguro. Lailay? De, ada ba yung sanina ako sisiyan, de? Jacket. Jacket, de, jacket. Ha? Sino sinilas? Taas taas man. Ay, sinina. Ano sinina yung gidaan?
Dagan ang ulan. Dahil guling mo ligudong mo. Nabi lagi it ba? May ligudong-gudong. Ang ilang na magit-it basta makaligo. Sa kaligo lang pa. Git-git doon. Isu buka kasardo tali sa yung kaka. Ayaw tino ba? Lo pa man human. Ha? Ah. Just. Midjas po daw day, midjas. Pajama na lang po. Hindi manginan ba? Dagan ang ulan. Ha? Ang ulan nagdagan. Ay, siguro. Nagduros. Ang lima na. Ay, ito po, mahuman mo. Ba na itong ulan? Oo. Saman. Ha? Pwede ready. Ha? O balik ka rin, naman ang hilot rin. Ano na magkakadilot? Hindi ka hilot, pamalit, tadayin ka. Ano yan ang premyo? Gusto mo nag-agit-git mo dong. Sakit. Ano ram ko na ko na oh. Sakit. Kuya, wala yung nagagitan mo. Sakit. Sige, sige. Kasi tinay din ako. Ang kinsan niyo. Pilot ko na ron. Gusto ba ni mo? Mana bukan nagilot? Ayaw sa ba? Wala na ba ni? So, mani Paris tiyang. Ay, kabuang ni mo naawa. Naawa dira sa buwan. Mata ka nagpante. Bulan, ginta. Itong bata, kung hindi man may ikaw ni Udong. Akan na sa dako. Kini isa Paris. Baby, pang baby, mga nino. Ganda-ganda. Wala man gud sakit oh, sakit na. Wala man sakit na. Ay, hindi daw pilot. Hayang bihayang bawa sakit. Hayang na ay nagkapoy na siguro sa kubo ba? Bihayang Hayang na daw. Likat. Hayang na. Ika. Hayang na. Na. Sibog mo ulo. Ah, Ini malang. Okay. Kadung lagi ulan. Jadi gini ka ulis chan ron. Dan hindi ka ulis chan, kay ulan na kayo. Ding, nading kay ulan na. Nading kay Wala ulan kayo kayo bunda ko. Tabong, naswatin niyo. Talera na mo. Silpo na, maulog. Gaya ko ka umad ang uli mo. Balik sa nasi. Uwi na dito. Ay, Tinabutor ko ito na. Gaya ko makabot ito ba? Oo. Unong man.
Wala mang San Jose. Mabot mo lang. Abot ito. Ay, Sila mamalit. Mamalit pa. wala na. Ito yung mana, sinagot ng tingo. Tapos lang. Sige to panagas ko andron, sige to yung nangasawa nga. Atong pinagsabihan na kalimot. Ilagay ng tingog no. Anak ay manghilot na sa to. Hindi na matingog. Na, wala dyan, hindi na makaangkat. Pinalis na lang yung asawa kaniya, orang Nana, wala dyan. Buntin na lang. na yan, bulilog. Bulilog. Dali ka mamuman. Satu company dari satu company aja. Tidak ada. Sa may hilot. Nag-bike ka? Ulong ay. Ang cellphone na may sulod. Okay. Video. Ang cellphone na yung isulod. Hindi ka ba sakit? Kapit na kung mapuno. Buka sa ulan. Hindi na nakusog. Adik ko na ikaw ni Chan-Chan dun pa. Dili ni matulog. Dili ka matulog? Dili ka matulog? Ulan kayo. Dili ka uli, oy. Dili ka tulog. Hindi iiyak, nag-ubo ka. Yan lang katulog. Okay. Dapat ka. Ulan na ko yung lips. Di pula na yung lips.
Iwanan namin. Yes, heavy lang yun. Ay, pilikat eh siya. Kapit ako nasulot sa kwan. Yo.
natural na. Natural lang. Ano siya ng pan? Isa. Ito. Ang gamit. Buwan mo nila. Buwan. Tama mo. Palambo. Pati ba pagyayin ng pagkul? Tulog ko na rin. Tulog ko na rin. Receiver. Mag-receiver ko sila ba? Ano ba mag-receiver? Stock. Deliver mo na sila. So magkamayin din sila mag-lista. Deliver. Ano sa'yo mag-listahan? Kaya Kawil mo di ay. Maka. Dai, ayo ba? Yan lang tay, galit yung mga. Ikaw, Alfana? Oo, siya. Dangog diya. Buntis ang taon. Ay, dyan may palsa. Alas ko yan. Higda. Danlog ba, danlog? Ano ba niyang itngit? Walang kakatakan ng hagdan-hagdan diya. Diara mo lang itong tiyan. Diara na sa tulog. Nakatulog saan? Sa kuloy. Suga, anay? Suga? Dili na nagkauli kay ulan. Ito ba bagong? Suga, ginana niya ay? Painot na ba ito? Oo, correct. Tulog ka?